Hayan ba sa Dali na ang pagkuha og authority to travel human gidesignate sa Police Regional Office 7 ang pag-issue nining police offices o mga police station sa matag dakbayan ug kalungsuran. Si Luan Mirondina adunay live update. May Yes, Bob, tungod sa kadaghang mga locally stranded individuals, mihimo karon og mga pamaagi ang Regional Joint Task Force COVID Shield aron mas mapadali ang pagproseso sa Travel Authority. Sulod na sa pipila ka adlaw nga gidagsa sa daghang mga tao ang Lapu-Lapu City Police Office, dili aron maglukat og police clearance apan aron makakuha og authority to travel. Usa sa mga sayo nga milinya dinhi si Jason Jimenez nga taga Cavite ug may gibisita lang nga higala dinhi sa Lapu-Lapu niadtong unang semana sa Marso. Apan naabtan siya sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Okay lang, talagang gano'n kasi sunod tayo sa patakaran. Sama ni Jason, buto sa mupauli ni Ramonito Hopea sa Surigao City, kansang kompanya nga gitrabahuan dinhi sa Lapu-Lapu. Nahunong ang operasyon sukad pa niadtong Marso 15. Kini libre ni kay amo nang gi kontrase sige kan sa barangay. Nya pamasahe di man libre. Nita sa trabaho para pamasahe dia. Matod ni Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Clarito Baha, sukwahi kaniadto nga mulanat pa og duha ngadto sa tulo ka adlaw una makuha ang authority to travel, karon sulod lang sa usa ka adlaw mamahimo na nila kining makuha. Gikinahanglan lang nga kumpleto sila sa ilang mga rekisito sama sa certification gikan sa barangay. Nga napaubos sila sa 14 ka adlaw nga home quarantine ug kini dili suspected o baka confirmed COVID patient ug may medical certificate. Kagahapon, may pagawas og direktiba ang Police Regional Office 7 nga gidesignate na niini ngadto sa City Police Office. The City Director can now issue the travel authority outside Region 7. Samtang Bob alang sa mga locally stranded individuals, kansang mga residente sila sulod sa Region 7, mamahimo nilang makuha ang ilahang travel authority sa labing duol nga police station. Ug so far, Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. Thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.